Mopasangat og kaso ang Police Regional Office 11 batok sa unom ka individual nga matudpa nang harang og nang hulga sa mga otoridad atol sa implementasyon sa warrants of arrest batok kang Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy sa Davao City. Nakatakda na nga pasakaan og kaso sa Police Regional Office 11 ang unom ka mga individual nga matudpa misukol og mibabag sa kapulisan sa ilang pagsilbi sa warrants of arrest batok kang Pastor Apollo Kibuloy niadtong Lunes sa kadlawon. Unom ka individual nga giaresto samtang duwa minor de edad ang rescue sa Glory Mountain sa Barangay Tamayong, Kalinan District, Davao City. Doon na sa na-recover nga mga armas gikan sa mga dinakpan. Sumala sa report sa GMA Super Radio Davao, posible nga mag-atubang og kasong paglapas sa obstruction of justice ug possession of bladed, pointed ug blunt weapons ang mga dinakpan. Sa karon, may balibad una sa paghatag og pahayag ang legal counsel ni Pastor Apollo Kibuloy kalabot niini. May na-recover tayong 17 bolos and 1 improvised marble gun sa possession atong mga nisukol sa mga police officers nga nag-serve og warrants of arrest didto sa Glory Mountain.